Nasikop ang siyam ka mga Chinese nationals human masakpi sa kapulisan nga nag-operate og scam hub sa ilang giabangang balay sulod sa usa ka pribadong subdivision sa barangay Alang-Alang, Dakbayan sa Mandawi. Gipahigayon ang mga operasyon Miyerkules sa gabi, Hulyo 2, 2025. Asoy sa hepe sa Criminal Investigation and Detection Group sa Cebu Province, Police Lieutenant Colonel Jeric Filosofo, nadakpan ang mga langyaw atol sa ilang joint rescue operation human sila nakadawat og tawag gikan sa usa ka giingong biktima og trafficking sa maong scam hub. Nangayo kini og tabang sa kapulisan human kini mo reklamo nga dili na siya pagawson sa balay. Yung victim natin kasi is hindi siya parang he is forced to work doon sa hindi siya makalabas, hindi siya yung mga documents niya is withheld. Typical na na scam hub yung Nagkanayon si Filosofo nga walay ikapakita nga papeles og pasaporte ang mga langyaw base silang pakisusi. Gituuhan nga anaa sa 3 o 4 ka buwan na sila nga mipadagan sa maong scam hub sa dapit. Ang time 3 to 4 months na. Actually ganoon naman na yung ngayon yung mga POGO operations ngayon. Hindi na yung dati na nasa malaking building but splinters na sila sa mga bahay-bahay na parang nag-go off na sila. Subdivisions, bahay-bahay. Then marami pero hiwa-hiwalay. Gikuhaan sab sa MyTV Cebu News Team og reaksyon si Mandawi City Mayor Jonky Uwano kalabot sa maong kalambuan. Matod sa mayor nga nagpadayon ng iyang koordinasyon sa kapulisan kabahin sa nadiskubrihan nga scam hub. So your response to this, Mayor, is that it is concerning? Yeah, it is. Ato lagi pangitaag pagi na legally. No, kaya di masata makuan sa ilang katungod sa mga private owners. Di lahi maguni ang private ug business. Business mas dali na nato makuan kay mga man sa permit sa city. Ang private murag nata sa kuan na we have to refer to our legal na kana makasuda aning mga kanang specified gyud na muning balaya na agi suspected diha. Gitakdang ipaubos sa forensic examination ang mga computer o gadgets nga nakuha gikan sa hub kung makadawat na sila og cyber warrant. Samtang luwas nga na-rescue sa kapulisan o sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD ang nagpakitabang nga human trafficking victim. Siyempre sa mga kababayan natin na pag may mga ganitong informations or pag may mga na-obserbahan na kayo sa mga communities niyo na ganito, please tell us or please tell sa mga police natin or you dial 911 para ma-actionan, ma-respondihan. Siyempre, presence ng mga Chinese nationals or mga activities na maraming sasakyan. Then kahit gabi may mga activities na kahit oras ng gabi o umaga. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.